Sangpi kanimo ania ako Ginoo, nagapaubos sa ngalan mo. Ania ako magpasalamat, ako sa pagdaig, utang makapay mo kanimo, ani ang kinabuhing bag-o. Ania ako Ginoo, nagasangpi kanimo, ania ako Ginoo, nagapaubos sa ngalan mo. Mayong gabi, mayong pakiguban og welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato karong hisgutan mga kaigsuonan, Yahweh sa kadaugan, batok sa pagsulay. Kay ako araning i-edit unya kay nasayop ko sa pagdili og type mga igsuon. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan sa ato ang pagkiguban sa dili pa kita mo ato sa pagpamahulay o pagpangatulog, ato siya nga pamalandongan kining mga pulong sa Ginoo nga magtudlo ka nato aron kita magmadaogon, magtudlo ug magagiya ka nato aron kita magmadaogon sa bisan unsang klaseng mga pagsulay. Gihatag sa Ginoo kanako kini maong mensahe tungod kay nagtuo ko nga nanginahanglan ko ug nanginahanglan sad ka ini. Nasayon ko nga dili lang kay ako'y nanginahanglan ni ining maong mensahe, kundi ikaw ako nga nagtuos Ginoo nanginahanglan gayon ni ining maong mensahe. Kini maong mensahe mga kaigsuonan mabasa diha sa ato ang Biblia nga gihatag sa Ginoo nga diha sa Mateo 26 nga gisulat diha sa maong libro. Ug akong gihangyo di ay ang matag usa sa pag-share niini ngadto sa uban aron ang uban makadungog ug masayon usab sila sa mga pulo nga ato karong atunggan. Sa imong ugma, salamat nga gidawat mo ako. Ang atorong hisgutan mga igsoon kung doon na kay Biblia palihog sa pagbasa o pag-abli diha sa libro sa Mateo 26 versikulo 41. Nagsulti si Jesus niini ngadto sa iyang mga tinun-an nga nag-ingon, pagtukaw kamo o pagampo aron dili kamo madaog sa panulay, anda mang espiritu apan luya ang lawas. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang pagdasig sa matag usa namo kinabuhi aron kami padayon magmalampuson magmadaogon sa among pagtikang sa kadaugan, sa amo ang
kinabuhi sa panalangin nga imuhang giandam alang kanamo. I-bless Ginoo matag usa sa amo karong panag-uban sa dili pa kami mo atos pagpangatulog. Salamat Ginoo nga imo kami nga tudloan og imo kami gigiyahan sa pagkinabuhi. Andam kanunay sa imuhang mga panalangin. Bless Ginoo matag usa in Jesus name. Amen ug amen. Usa sa mga gikinahanglan mga kaigsuonan sa atong pagpuyo sa kalibutan kining magmadaugon. Kadaugan mao gyud pinakaimportante nga magmadaugon ta. Kay kung magmadaugon ta mga kaigsuonan kus Ginoo, kanunay natong makabot ang panalangin. Kanunay natong makabot ang gisaad sa atong Ginoong Hesus nga kadagaya. Kadagaya sa tanang butang. Kadagaya sa tanan nga mga saad sa atong Ginoong Hesus. Saad sa amahan, saad sa anak. O ang matag-usa nato mga kaigsuonan gihatagan og mga ideya, mga pamaagi aron kita magmadaugon. Ug usa sa atong hisgutan nga pamaagi nga mo'y pinakaimportante nga ato ning ikinabuhi sa tanang adlaw, sa tanang panahon. Kining ato karong hisgutan nga naa sa Mateo 26:41. Naghisgot diha mga igsuon og pagsulay. Na ato sang hisgutan kanang pagsulay daghang klase. Ingon si Apostol Santiago diha sa libro sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 1. Kung imong tan-awon di hangtod sa 2 mga kaigsuonan ato ning basahon Santiago kapitulo 1 bersikulo 1. Onya diretso ta pwede tag diretso sa 2. Mga igsuon isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay mo abot kaninyo. Tanang matang kinahanglan ikaw ug ako dapat makasinati, dapat makaagi. Kay dili mo abot ang kabulahanan, ang kadagaya kung kita mismo mulikay sa mga pagsulay. Kung kita mismo mga kaigsuonan manalaw. Kinahanglan kung naay mga pagsulay ato nang atubangon. Og sa atong pag-atubang kinahanglan makasiguro ta nga magmadaugon. Maghisgot ang mga pagsulay daghan kaayo mga pagsulay sa imuhang pagtrabaho, sa imong pag-atiman sa imuhang Pinoy-anan, sa imuhang paeskwela, daghang mga pagsulay, ibin mga igsuon sa imuhang mga biyahe o kaha sa imuhang pamilya. Kung naay mga pagsulay diha sa imong pamilya, labaw na nga naay pagsulay usab diha sa imong pagpangalagan o pagsimba sa Dios. O kanang tanan mga kaigsuonan, dunay solusyon. Dunay mga pamaagi, dunay yawi aron kanang tanan mga igsoon imong malabngan, imong malagpasan. Usa sa mga mensahe nga gihatag sa atong Ginoo sa dili pa kita moadto sa pagpangatulog kining pamaagi aron kita magmadaugon. Yawi aron ka magmadaugon batok sa mga pagsulay. Atong balikan sa pagtanaw ang Mateo 26 bersikulo 41. Dunay tulo ka mensahe nga angay natong iskutan diha. Pagtukaw. Pagtukaw kamo o pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Una diha ngatong hisgutan atong sabton mga kaigsuonan nga kining maong mensahe maghatod ug maghatag ni kanato sa kadaugan. Ang pamaagi aron dili ta madaog sa pagsulay, aron magmadaugon ta batok sa pagsulay. Ang pamaagi kinahanglan pag-ampo kanunay. O gipakita dinhi mga kaigsuonan nga dili maayo nga isa ka mo ampo kung naa na kay pagsulay. Sa wala pa gani ang mga pagsulay, kinahanglan na anak kay mga pagampo. Kinahanglan na anak kay pagduol sa Dios. Wala mo ingon diha si Jesus nga muabot na gani ang pagsulay, pagampo dayon. Ang giingon diha nga pagampo
aron dili ka madaog sa panulay. Giuna kanunay ang pag-ampo. Mahinungdan si Jesus diha sa Marcos Kapitulo 1:35. Kadlawon pa gani, wala pa'y nang mata. Kadlawon pa, ang mga manok, ang mga hayupan, wala pa mangmata, mahigmata, nangatulog pa. Pero si Jesus, nag-ampo na. Sa mata karon ugon niya, ang mga apostolis gitudloan niya sa pagkamay ng puon. Kay ang pagkamay ng puon, mo'y bugtong Yahweh, aron ka magmadaogon sa tanang sitwasyon o kahimtang sa mga pagsulay. Ang Dios nakakita sa tanang sitwasyon sa matag tao. Dunay mga sitwasyon nga nakita sa Ginoo nga dili na to kaya, dili na to kaya nga mupadayon kung walay mo tabang, walay mo agak, walay mo dasig. Dunay mga panahon nga sa imuhang sa atong kinabuhi daw mo sibog ta, daw mo undang na, mo atras na, mo surrender na. Pero kanang tanan mga kaigsuonan, dili ni mo bation kung naa kay pagkamay ng puon. Kay kung naa kay pagkamay ng puon kanang tanan, mailisan na sa pagkamadinasigon, mailisan na siya sa pagka malahutayon, sa pagkamapailubon kung naa kanunay ang pagkamay ng puon. Ang Yahweh sa kadaugan sa mga pagsulay, mao ang pagkamay ng puon kanunay. Batasano na to ang pagkamay ng puon, batasano na to ang pagduol kanunay sa Dios. Unya diha sa pagduol sa Dios, hinumduman na to ang unsay angay buhaton. Kung muampo ganitas Ginoo, ayaw kalimti ang pagdaig. Ayaw kalimti ang pagpasalamat, ang pagpasidungog sa ihang pagkagamhanan, sa ihang pagkamatinud-anon. Ang Dios, mga kaigsuonan, naghulat siya sa mga pagdaig. Ang Dios nga mo'y tag-iya sa ato ang kinabuhi ug sa tanan nga niya sa atong kinabuhi, naghulat siya sa atong mga pagdaig. Kay ang rason nga nung ikaw ug ako gipakatao, aron daygon siya, aron simbahon ato siya. Kung maghisgot ka og pag-ampo, maghisgot ka pagdaig, ayaw pag-agad og tao. Ayaw pag-agad ni pastor. Ayaw pag-agad ni bisan kinsa. Kinahanglan do na kay kaugalingong kadasig sud sa imuhang kasing-kasing. Nganuman, kay kung mag-agad ka sa imong isig katao, mag-agad ka ni pastor, mag-agad ka ni bisan kinsa, dunay mga panahon di nimo ni mabuhat labi na kung ikaw raw sa. Dili requirements mga kaigsuonan nga manginahanglan kag kauban. Isa pa ka makakat-on sa pagkamay ng puon. Wala na gitudlo mga kaigsuonan nga okay, pangita mo kauban aron makabaton mo kadasig sa pagkamay ng puon. Mga igsuon, kinahanglan ikaw ug ako matag-usa nato makabaton og kadasig sa pagkamay ng puon. Kinahanglan ka antigo kang mudaig. Kinahanglan ka antigo kang mupataas sa ngalan sa Ginoo. Kinahanglan ka antigo kang magpasidungog sa iyang pagagamhanan. Kinahanglan labaw sa tanan ka antigo tang unsaon nato siya pagpasalamat. Kinahanglan maunay ato ang i-master, batasanon, himuon nato ni siyang lifestyle. Himuon nato ni siyang kinaiya kining pagkamay ng puon. Lamang ang gikinahanglan sa mao nga kinaiya nga pagkamay ng puon kining naas 41 aron makaampo ka, kinahanglan magtukaw ka. Ang pagtukaw mga kaigsuonan nagpakita na sa pulong alerto. Wala magduka, wala kapuyi. Ang pulong pagtukaw mga kaigsuonan, alerto kanunay. Ang taong alerto, ready nga maminaw, ready nga makakita, ready nga musulti.
Ready kanunay sa tanang panahon. Mao nay gikinahanglan nga itong masabtan sa pulong pagtukaw. Ang pulong pagtukaw mao'y gikinahanglan nga usas mga requirements aron mabatasan nato ang pagkamainampuon. Kay kung wala tay pagtukaw, dili ta andam sa pagpaminaw, dili ta andam sa pagsulti, dili ta andam sa pagtan-aw, igsuon kos Ginoo, mahimong kawang ang pag-ampo. Nganuman, kay daghan kayo mag-ampo nga mga tao pero dili ready sa pagpaminaw. Dili andam sa pagtan-aw sa pagkamaayo sa Dios. Dili sila andam prepare nga musud-ong musaksi sa pagkagamahanan sa Dios. Pero ang taong nagtukaw, ready kanunay sa pagpaminaw sa mensahe sa Dios. Ready kanunay sa pagtan-aw, pagsaksi sa pagkagamahanan sa Dios. Na unsa may gikinahanglan aron makatukaw ta? Unsa may gikinahanglan mga kaigsuonan aron makaampo ta? Mga igsuon kos Ginoo. Mo ni ato ang tan-aon. Unang Pedro ako ning basahon kung naabot to sa unang Pedro kapitulo 4. Ako ning tan-aon mga igsuon kung diri ba to nako nabasa. Okay, unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 7. Unsay gikinahanglan aron makabantay ta, aron makatukaw ta. Sa ingon makaampo ta. Ug sa ingon makaampo ta, magpadaogon ta sa pagsulay. Dalaygon ang Dios mga igsoon. Wow. Kanindot sa mga mensahe sa Ginoo. Grabe kahanay ang mga mensahe sa Ginoo nga gihatag sa Ginoo sa ato karong programa. Sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 7, duol na ang katapusan sa tanang butang. Wow. Imagine ikaw ug ako gipahinumduman ta nga dili ta angay mabalaka sa mga butang. Kay kanang tanang mga butang may katapusan. Pinuy-anan, mga sakyanan, tanang butang nga nimo nga maoy usahay gipaka-importante sa tao, may katapusan. Imong balay, may katapusan yan. Kausara na kalinog, hagpa na siya. Kausa na sa kabagyo, alimpulos, uban pa, mawagtang na siya. Kung ang imong kadasig sa imong pagpangalagad nagbase sa mga butang, how about kung ang butang kuhaon, makukuha po ang kadasig? Unang mga igsuon sa atong pagpuyos kalibutan, kinahanglan atong kadasig ikan sa saad sa Dios. Kaya ang saad sa Dios, di yun ang pakyas. Di yun ang mahanaw. Duol na ang katapusan sa tanang butang. Busa, pagpugong o pagbantay kamo sa inyong kaugalingon aron makaampo kamo. Wow. Dinhinapod nga gihatag sa Ginoo kining maong pamagi. Ingon siya duol na ang katapusan. Unya pagpugong kamo. Dayong sunod pagbantay. Unya ingon din siya pagbantay sa kaugalingon aron makaampo. Unya dito sa Mateo kapitulo 26:41 aron mo daog kas mga pagsulay. Hallelujah. Grabe kahanay. Grabe kahanay mga kaigsuonan. Okay. Ako raning i-action diri para masabtan ninyo. Kanimoy kadaugan. Dinhi kinahanglan mulapot, makalabang ka dinhi. Mudaog ka sa mga pagsulay kung naa kay pagkamainampuon. Makahimo ka sa pag-ampo sa tanang panahon kung naa kay pagtukaw. Ang buot ipasabot ng pagtukaw nang hinahanglan kag pagpugong o pagbantay sa imong kaugalingon. Dili man ta katukaw mga kaigsuonan kung dili ta kapugong. Dili sa taka mo ni giingon nga di gyud ka makabantay kung dili ka kapugong. Kabantay ka nga kinsa man goy wala kasi natig kasuko. Siguro ikaw gyud makarelate ani. Kabantay mo nga sa kadaghang mga higayon na kasinati mo kanang kasuko. Sa grabing kasuko wala na mo kabantay nga wala di na mo kabantay nga wala mo kapaniudto. Wala mo kapamahaw.
Ang gikinahanglan aron makabantay ka, kinahanglan magpugong ka. Sa dihang magpugong ka, makabantay ka. Ug sa dihang makabantay ka, wow, makaampo ka. Ug sa dihang naakay pagkamay ng puon, magmadaugon ka sa tanang panahon. Hallelujah. Muna dapat na itong eksaminon, hanayon sa atong kinabuhi. Baliko na to. Si Jesus miingon nga, andam ang espiritu, apan luya ang lawas. Nganuman, nganong luya man ang lawas? Kabantay mo, kung sa atong pagpuyos kalibutan, wala tay pagpugong sa kaugalingon. Sa panahon nga sobrang kaibog, kanang di ka kabantay nga wala na di ay kay ikagasto. Sobra sa kanang katawa. Kaysa may nakasuway nga na sobrang katawa. Naiusa ka panahon higayon nga grabe ni mong kinatawa. Unya samtang gaatang ka og sakyanan, perti ni mong katawa. Kay na-enjoy ka sa inyong mga panagkita, sa inyong mga higala. Unya nag-atang daig ka kay ang imong biyahe hapit na ang imong flight. Tungod kay wa kay pagpugong sa imong kagulingon, nadala ka sa mga jam-jam, katawa dito. Wala nakakabantay nga nabiyaan na di kas flight. Ang anihon pagmahay, kung di ka kapugong sa imuhang kaugalingon. Like example, kabantay mo kanang kasuko, kalagot, o uban pang mga kinaiya, mga pagbati sa tao. Mapuno gani kas emosyonal nga, kanang emosyon nimo, daghang mga butang nga, di na nimo mabantayan. Pag di na gani kagabantay, igsuon ko sa Ginoo sa imong kaugalingon, maglisod na ka sa pag-ampo. Lisod na ang imong pag-ampo. Muna nga, ikinahanglan, una, pagbantay. Muna gayong pagtukaw. Kaya sa panahon nga magtukaw ka, sa panahon nga ang Dios magpadalag mensahe nimo, ready kanunay kang maminaw niya. Ngano man, nakabantay man ka, nagbantay man ka, nagpugong man ka sa imong kaugalingon. Ang pag-ampo, mga kaigsunan, hinumdumi, grabe ka importante. Maabli ang panalangin sa Diyos, maabli ang trono sa Diyos, maabli ang panalangin, maabli mga kaigsunan, labaw sa tanan, ang titiganan sa panalangin sa Diyos, kung naa kanunay ang pagkamay ng puon. Maubid daw nang giablihan sa atong Ginoong Hesus ang pamaagi aron ka magmadaugon, magmalampuson. Ingon dahin siya, pangayo kamos amahan, pinaagis ako ngalan, kamo dili gayod niya palibaran. Mao manay gipakita gyud sa atong Ginoong Hesus, pangayo kamo bisag unsa sa ako ngalan, kay ihatag gayud na sa amahan. Ang pangutana, isa pa man mangayo kung naabot na ang mga pagsulay. Before pagani ang mga pagsulay, sa wala pagani ang mga pagsulay, sa wala pagani mga kaigsunan ang mga katalagman, dili pagani moabot ang mga trahedya, hinumduman nato mga igsuon, painguntang anak nga mga panahon na. Ang atong pagpuyos kalibutan, wala ta magpuyong nag-atras, nagpuyutang paabanti, padulong ta sa mga panagna nga kinahanglang mahitabo. Kung sa may mga panagna nga kinahanglang mahitabo, nga wala pa mahitabo, moabot ang mga dagkong mga katalagman, moabot ang mga kaguliyang, moabot ang mga dagkong linog, moabot ang mga dagko nga mga makalilisa nga mga panghitabo, makalilisa nga mga talan-aon. Ikaw ug ako dapat diha ta magmatngon.
Kay musugutag sa dili, diha ta padulong diha ta paingon. Samtang nagpadulong pa ta diha anang panahona, anang hitabua, kinahanglan preparado na ta. Nga naanan nato ang yawi sa kadaugan. Nga unsa mayawi sa kadaugan, batok sa bisan unsa mga pagsulay sa kalibutan. Pagampo. Unya unsa may mga kinaiya nga gikinahanglan aron mamintin nimo ang pagkamainampuon, pagkamapailupon, pagkamainantuson, pagka-Dios nun. Kay naatay pagka-Dios nun, pagkamainantuson, pagkamapabsanon, igsuon ko sa Ginoo, ikaw nga tao, ikaw ra gyud makalahutay sa pagkamainampuon. Unya ang gikinahanglan ani mga kaigsuonan aron makaampo ka, ingon dayon si Jesus, pagtukaw ka mo. Aron makatukaw ta, kinahanglan ang pagpugong sa kaugalingon ug pagka mabinantayon sa kaugalingon. Pagpugong ug pagbantay. Mao na mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ako gidasig sa Ginoo sa pakiguban kaninyo na imong taknaa. Bisan tuod og paingon na sa pagpakatulog, human sa amo ang midweek prayer. Samtang niari ko diri sa studio, recording studio. Samtang nagtan-aw ko sa usa sa mga nag-live, I'm so blessed nga dunay daghang kay nag-live. Unya daghan pong mga basher, daghang mga tao nga ning palupad og mga dili maayo nga mga mensahe. Dunay mga tao nga walay laing lingaw, gawas lamang sa panginsulto, gawas lamang sa kanang usay tawag ana kanang pagpanumangil. Ay mga tao nga way laing nakatunan gawas lamang sa pagpanumangil. Kasagaran katong mga tao nga hilig nga manumangil, katong dili ready, katong walay klaro ang ilang direksyon sa ilang kinabuhi. Apan kung ang tao klaro kayo ang iyang direksyon, kanang padulngan niya ang presensya ni Lord, igsuon ko sa Ginoo, bisan unsa pa na nga mga panghitabo, bisag unsa pay sitwasyon sa iyang pagpuyo, kanunay niyang makit-an ang kadaugan. Kanunay niyang makit-an ang kalampusan. Kanunay ngaya ang iyahang kaugalingon. Kanunay presko ang iyang bation. Wow! Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Mayong gabi ni mo Dongker Rediliosa. Good evening Pastor Gideon. Dalaygon ang Dios ng panahon. Salamat sa imong pakiguban. Prayer is the best weapon to us to overcome all temptation and trials. Agi ka ni Pastor Sapre. Salamat kaayo sa Ginoo nga yatang ipahinumduman unsaon aron magmadaogon ta sa mga pagsulay. Just prayer. Prayer mo'y pinaka-importante. Just pray. Ampo lang yun. Unya aron makaampo ka, kay dili man maayo mga kaigsuonan nga isa lang kamo ampo kung naay mga pagsulay. Kay maura ba ni nabatasan nga isa ra ta muduol sa Ginoo kanang naanatay mga pagsulay, dili na nato na batasanon. Ang atong batasanon karon ang pagkamainampuon. Kinahanglan mag-ampo ka sa tanang panahon. Unya aron makaampo ka, kinahanglan ang pagtukaw. Ang pagtukaw mao nang pagpugong sa kaugalingon, mao nang niingon si Pedro, duol na ang katapusan sa tanang mga butang. Dapat dili na natugok doon. Kay ang tanang mga butang matapos. Dapat dili na nato na paninduton. Kay ang tanang butang matapos. Ang atong paninduton, ang relasyon nato sa Dios. Ang panahon nato sa Dios. Ang atong paninduton mga kaigsuonan, ang trabaho sa Dios. Ang ministry ni Jesus. Munay ato ang paninduton. Wala naman tay laing paninduton mga kaigsuonan sa atong pagpuyos kalibutan ang atong relasyon sa Dios.
Unya aron makatukaw ta, ayaw kalimti, pagpugong sa kaugalingon, pagbantay sa kaugalingon. Kanang tao nga naay gibantayan, like example, security. Kung ikaw, security, siyempre doon na kay gibantayan. Kung naa kay gibantayan mga kaigsunan, aron makabantay ka, matag karon og unya, dapat imo nang eksaminon, imo nang susihon. Plastada pa ba? Wa bay nang hilabot? Wala bay nag-ilin? Wala bay naghupo? Wala bay nagplano? Dapat mausad na ato ang kabisihan. Aron makabantay ta sa atong kaugalingon, matag karon og unya ang atong nauna, atong kasing-kasing, kinahanglan atong eksaminon. Okay pa ba ni akong nahuna? Wala ba ni mag-uol sa mga butang? Nabiyaan lang. Wala ba ni mawili? Wala ba'y kahakog ang akong nahuna? And then, ato pong eksaminon na atong kasing-kasing. Eksaminon na to ang atong kasing-kasing. Naapa ba ang kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo? Naapa ba ang pagkamainampuon? Masiog mainampuon ranig panahog na ay mga taong moampo? Naapa ba ang kadasig sa pagtuon sa Biblia? Naapa ba ang kadasig sa pagpaduol kanunay sa Dios? Daghan karong mga tao, mga kaigsuonan, nga kung imong tan-awon mga kaigsuonan, wala na ang pagkamainampuon. Wala na ang pagbantay sa kaugalingon. Kanunay nagbantay na sa mga dili niya kaugalingon. Ang mga kinabuhi sa mga tao maunay gibantayan. Una mga igsuon kus Ginoo sa atong pagpuyos kalibutan, aron naatay kadaugan, batunan nato ang pagkamahinampuon. Niya unsay gikinahanglan aron makaampo ta sa ingon magmadaugon sa tanang pagsulay, pagpugong sa kaugalingon. Pugan gyud nato atong kaugalingon. Dayong bantayan ang kaugalingon. Ang kaugalingong una-una, ang kaugalingong kasing-kasing, mga tinguhag, mga pangandoy, mga gibati niini atong bantayan. Susihon na to kung nagpabilin ba ni nga nag-alagad sa Dios. Kung pabilin ba ni nga malipayon sa pag-alagad, sa pagsimba, sa pagdaig sa atong buhing Dios. Oras alas 10:02 sa ato ang programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Matod pa ni Ros Datoon, Lucas 21:36, busa pagbantay kamo o pagampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo og makabarog atubangan sa anak sa tao. Kay maunay mga sa dili pa moabot ang anak sa tao, dunay mga ngilngig ug makalilisa nga mga panghitabo sa kalibutan. Og hinumdumi, wala ta magpalayo diha. Nagpaduol ta mga kaigsunan sa katapusan. Paingon ta sa katapusan. Dili pwede og di yun na mahitabo nga paatras ta. Wala ta magpalayuan ng mga panghitabo nga gipanagna sa Biblia. Nagpaduol ta kay maunay gipakita sa Biblia. Aron do na tay kaisog, do na tay kalig-on og dili gid maunsa ang atong pagsalig, ang atong pagtuo sa mga saad sa Ginoo. Kinahanglan magmabinantayon ta, kinahanglan magpugon ta sa ingon kanunay na mabatasan nato ang pagkamaynampuon. Kanunay nato eksaminon ang atong kaugalingon. Kinahanglan ilab nato ang pagkamaynampuon. Inigdayong katulog, ampo. Unya pag-ampo nga dili pa dungog-dungog sa imuhang kauban. Just pray. Bisan pila lang ka minuto, usa ka minuto, 2 ka minuto, importante nakapasalamat kas Ginoo. Lord, thank you sa imuhang pagkamaayo. Dili pa mistil mga kaigsunan nga
Kinahanglan pa nimong kusgon, dili na mistil pa nimong iyaw-yaw. Kaya ang Dios nga imong gilagaran, siya nga Dios nga mususi sa imong unahuna, sa imong kasing-kasing. Akong basahon, Jeremias Kapitulo 17. Jeremias Kapitulo 17, versikulo 10. Nag-ingon, ako ang Ginoo, nagsusi sa una-una, og nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan og sa iyang pagkinabuhi. Diha nimo makitaan mga kaigsuonan nga ang Dios nakakita, nasayod sa status sa imong kasing-kasing. O niya, kinsa man kahay imong iampo, siyempre mag-ampo kas imong kaugalingon. Kang giingon sa Biblia, higugmaa ang imong isikataw sama sa paghihigugma sa imong kaugalingon. Iampo nimo ang imong kaugalingon, iampo nimo imong pamilya, iampo nimo ang mga katawhan kanas kalibutan. Mao ni gipahinumdom ni Apostol Pablo sa unang Timoteo Kapitulo 2. Ako ni nga basahon. Busa una sa tanan, awhagon ko kamo sa pag-ampo alang sa tanang tao. Pangayo agikan sa Dios ang ilang mga gikinahanglan ug pasalamati siya. Kinahanglan giampo ninyo ang mga hari ug ang mga nagmando aron makabaton kitag mahusay ug malinawong kinabuhi. Kinabuhing Dios nun ug subay sa hustong pamatasan. Maayo kini ug makapahimuot sa Dios nga atong mangluluwas. Gamay nga pag-ampo, gidungog na nas Ginoo. Kinasing-kasing nga mga pag-ampo, gitubag na nas Ginoo. Pangayo bisan unsa. Ang pulong pangayo bisan unsa gina-address na ni Hesus sa iyang mga katawhan. Wala na gina-address sa mga makasala. Kay kanang mga taong mga makasala, pataka ra na silang ampo. Pataka ra na silang pangayo mga kaigsuonan sa mga butang nga dili ihatag sa Dios. Pero ang mga tao nga nahimong katawhan sa Dios, kabahin sa lawas ni Kristo sama kanimo, dili na basta-bastang mag-ampo. Giat nga na sa Dios. Gaatang o gahulat ang Dios kung unsay imong iampo nga niya. Nasayod ko nga nag-ampo mo palang para sa inyong mga pastor. Gitubag na nas Ginoo. Nasayod ko nga before mo mga tulog, giampo ninyo ang mga taong na magwawali. Mga tao nga gigamit sa Dios aron ang mga katawhan magpadayon sa kalig-on, sa kadasig, padayon nga mahigmata, padayon nga nagtukaw, padayon nga makabantay, padayon makapugong sa kaugalingon sa mas imong kinabuhi karon nga giatiman sa atong Ginoo. Pag-ampo ta mga kaigsuonan, oras nas pag-ampo. Unya kining atong mga pag-ampo diri ayaw ni kanang mao'y basihi. Kay pag-ampo nato diri mga kaigsuonan, lahi sad sa imong pag-ampo sa personal before ka mo tulog, before ka mo pahulan. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Ngay mo kami gipahinumduman sa angay namong buhaton ug titikan aron kami magmadaogon. Salamat o Dios nga imuhang gihatag kanamo ang yawis kadaogan. Sa bisan unsang mata nga mga pagsulay, imong gitudlo kanamo ang mga pamaagi aron kami makalahutay o makalabang niini, aron kami andam o takos angayan nga mo atubang kanimo. Dasigon mo kami Ginoo sa pagsusi sa among kaugalingon, to examine sa matag usa nga ang among unahunag kasing-kasing kanunay naka-align o kanunay anda maminaw kanimo. Tagai kami o Dios o kinaiyang mabinantayon, kinaiyang mapinuglanon o Dios aron kami makaampo sa tanang panahon.
Among giampo diha kanimo o Dios ang ako mga kaigsunan nga naa karon sa ilahang pinuy-anan, naa karon silang trabaho, bisan asang nasod ang ako mga kaigsunan o bantay proteksyon. Bless Ginoo matag usa, labi na o Dios sa ako mga kaigsunan nga naa karon sa ilahang trabaho. Kaong Dios magapanalangin. Ako silang gisalig ug itugyan nga na kanimo ug among gipangayo ug akong gipangayo ang imong pag-uban kanila. Diin imo silang atimanon sa imong mga pulong ug sa imong dahong, padayon mo silang proteksyon. Amahan, salamat o Dios nga imong ipaambit nga to kanila ang kalipay ug kalinaw nga mo'y gikinahanglan aron ang ilang pagpuyos kalibutan naa kanunay ang kadaugan, naa kanunay ang maayong panglawas nga maoy ilang gigamit sa pag-alagad kanila. Bisan pa sa tanang nangulo sa among nasod, sa tanang mga probinsya, sa tanang nga mga lungsod, syudad, sa tanang mga barangay, sa tanang mga kasimbahanan, sa tanang mga departamento Ginoo sa among gobyerno. Salamat Lord nga ikaw ang Dios magauban. Ikaw ang Dios magaproteksyon, nga ang tanan mamahulay ilalom sa imong gahom, ilalom sa imong pagatiman. Among isalig diha kanimo ang pagkatulog, among pagpamahulay, among itugyan diha kanimong kinabuhi. Nagisang gamahan na ngalan ni Jesus. Jesus name. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios sa iyang mga pulog mga mensahe nga iyahang ipahinumdum ka nato aron magmadaogon ta sa tanang panahon. Hinumdumi ang gisaad ni Jesus, dili ang kalisod, kun dili ang kadagayan. Ininyo igsoon, Pastor Gideon, uingon na usab sa ato nga panag-uban, sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless you. See you tomorrow sa ato ang live, and Dios magapanalangin ka na atong tanan. Good night. Please share lang yun Sa ang imong atong programa. pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahal